Kanang moingon na mga katigulangan nga, ayaw sa pagminyo kay bata pa ka, o nya inig kadako na nimo, ingno na po ka nga, kanusa ka magminyo nga guwang na ka. Normal ra ko na nga pahimang no sa ginikanan. Di ba? Kinsa mo ro ginikanan nga ganahan magminyo ng bata pa kaysa nga tanan. Wa panay alimuhag. Di pa makinakabalong manglaba sa ilang mga porol. Normal gud na. Nagiyahan sa ginikanan nga ayaw sa pagminyo kay bata pa ka, wa pa kakasabot unsa nang minyo-minyo. Lisod ang magminyo ana. Pag-ingon sa mga tiguwa nga idara naman kaday nganong wala pa makamagminyo, gi-remind ra kanila. Pero kabalo sila nga wag ko kay pag-asa. Di na makamaminyo kay pila may edad? 35. Pila na makakandila imong gidagkutan. Pila makabok mananambal imong giduulan para makaminyo ka, makauyab ka, makaafam ka, di ba wala? Muna gud na, gi-remind ra kanila nga. Ano sa ka ni magminyo ay luoy makang bataa? Syempre. Ginikanan gud na. Hindi ko nakaakog lantaw ni mga gaguol ka da, galili kasi ibang bilahan. Nga wagoy ni hiling, 35 na katuig. Di pa himangnuan ra ka, pero sila mismo, kabalo yun nga, wa na kay pag-asa. Malaya na yung kahangtod sa kangturan, kay 35 na ka. Padulo na ka 40. Karo pa ka maning kamot ang minyo-minyo. May manang uban, kaya naswertian niya ikaw. May mabunutan ka sa raffle draw sa kapalaran nga makitaan kag partner. Og madili, laya gud imong puhagan. Kung ayaw mo kasakit anang i-remind mo sa inyong mga katigulangan nga, gulang nagkaday, kanusta makamagminyo, kapalo sila nga wa na kay pag-asa. Ila ra kang gihinay gitil-til ra ka kay, at least ba, maganado ba ka ba, mabuhi-buhian imong dugo nga, bitaw no? Pero wag ka kabalo silang ulahin na ang tanan. Galanta ko na yung mga ginikanan nga, sus, luya po sa akong anak ko. Ni 30 na kapin. Oh, katong 25 pa edad ani wa maginanguyab ani kay lisod pagkagitsura oy. Niabot na lang 30 kapin mo 40. Ay, mo retire na nin ako anak. Wow, paghihapon na kita og palamanhon. Oy, kaluoy ba? Nag-remind ra kanila ni tag milenyoon unya edad 40. Ay, pa mamalihin mong baka. Di saman mo ato mga batanon pa mo. Tanong niya mga desisyon sa kinabuhi kay laitan ko niya mga fallopian tube.